Sa miaging semana atong gitanaw ang kahulugan sa pagkawalay sala ug ang mga lihok sa usa ka walay kasaway nga si Jesus nga wala makig-away ni misinggit. Ang walay sala gihubit ingong putli ug hingpit. Kini nagtumong sa kahimtang diin ang mga bunga sa espiritu nakapuno sa usa ka limpyo ug putli nga kasing-kasing. Apan adunay usa ka butang nga kinahanglan natong tan-awon kung gusto natong mga makabot ang pagkawalay sala. Ang Mateo kapitulo 12 bersikulo 35 nag-ingon, ang maayong tao magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Ang taong daotan magsultig daotan gikan sa mga butang nga daotan nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kasagaran, ang maayo ug daotan sa usa ka tawo makita sa ilang mga pulong. Ang pagtanaw sa ilang mga pulong usa ka maayong paagi sa pagsukod sa ilang lebel sa pagkamaayo. Kadtong ganahan nga mosulti sa likod sa ubang mga tawo umuhukom, mokondenar o maglibak mahitungod kanila nagpakita kung unsa sila kadaotan. Kung ikaw usab adunay pagdumot sa kasing-kasing kini nagpakita pinaagi sa imong mga pulong. Kung kamo in good terms imong gitabunan ang mga kaisapanan sa usa ka higala. Apan kung nag-away mo, gihimo nimo silang daotan nga tawo. Ang ubang mga tawo nga edukado nagpugong sa ilang dili maayo nga mga pagbati ug dili ganahan nga mapadayag kini. Apan makasakit gyud ang ilang mga pulong. Unsa ka perpekto ug kanindot sa mga pulong ug mga buhat sa usa ka maayo ug walay kasaway nga tawo. Gikan sa usa ka malumo nga kasing-kasing nga makahimo sa pagdawat sa tanan kay moabot ang pulong ug buhat nga makapaligon sa tanan. Kini nga mga tawo dili masuko o magpakita ug dili gusto sa mga nakiglalis o adunay sayop nga pagsabot. Maminaw sila pag-ayo ug mawala ang dili pagsinabtanay pinaagi sa kaayo ug gugma. Samtang sila adunay sakripisyo nga gugma ug kaluoy, uban ang abunda nga mga bunga sa espiritu sama sa pagkabuutan, pagkamaayo, pailob ug pagpugong sa kungulingon, ang ilang mga pulong ug mga lihok naghatag sa kahumot ni Kristo nga walay kasaway. Ang usa ka pahumot mohatag og kahumot kung gisprayan, apan ang kahumot kay mawala human sa kadugay nga panahon. Apan gikan sa walay kasaway nga tawo ang kahumot ni Kristo mogawas hangtod sa kahangturan. Mahimo usab kini nga kahumot sa kinabuhi sa malatyon nga mga kalag. Pinaagi ni ini nga mensahe naot nga makabuot ninyong tanan ang kasing-kasing sa walay kasaway nga si Jesus aron ang kinabuhi mahatag sa mga kalag nga himalatyon. Nang hinaot ko nga kamong tanan mahimong bulahan nga mga tawo nga naghatag sa tinuod nga paglaom sa kaluwasan ni adtong walay paglaom. Minahal nga mga kaisunan, ang ikatulong nga aspeto sa pagkawalay kasaway ni Jesus mao nga walay nakadungog sa iyang tingog sa kadalanan. Mao kini ang ebidensya sa mayason ug Diosnon nga kinaya sa atong Ginoo nga migawas. Kini napakita nga ang paagi sa paglakaw, postura, pinulungan ug mga batasan ni Jesus hingpit ug walay buling. Sa laing pagkasulti ang gidumala ang iyang kaugalingon sa ingon kay edukado ug sopistikado nga mga paagi. Kinahanglan usab natong makabut ang pag-uswag sa atong kagalingon diha sa panudlo sa Ginoo. Ang Efeso kapitulo 6 bersikulo 4 nag-ingon, mga ginikanan ayaw pasuka ang iyong mga anak, hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kung ang mga bata dili mulihok sumala sa ilang gusto, ang mga ginikanan kinahanglan nga dili masuko sa mga bata ug mulabay sa masakit nga mga pulong sama sa kung ano sila ingon ni ana o kung kuginsa ang ilang gisunod. Kinahanglan mulihok sila sa instruksyon sa Ginoo ug magsilbi sa maayong ehemplo. Ang mga bata direkta nga salamin sa ilang mga ginikanan. Ilang gisundog ang paagi sa imong paglihok o pagsulti. Kung ang usa ka bata nagtan-aw sa iyang ginikanan nga dali mosuko sa panahon sa usa ka panagisuryahay o sa panahon sa pagpangaon, sila mahimong mudako nga mainiton ug sensitibo. Mahimong mulungtad kini sa milabay nga pagkapatan-on di ng ilang kasuko ug kapintasan, mahimong ipunting sa mga ginikanan. Apan sa ilang pagdako, dali ra nilang madaog ang ilang mga ginikanan. Kini usa ka makapasubo nga kahimtang di ng tanan nga membro sa pamilya kay masakitan. Ang mga ginikanan ang magbasol sa wala pagmatuto sa ilang mga ginikanan sa disiplina ug panudlo sa Ginoo. Sa kalibutan ang mga ginikanan nga adunay ingon nga mga pagmahay mubati nga walay mahimo ug kanunay nga mahunong. Apan kining tanan masulbad pinaagi sa gahom sa Dios. Una, ang mga ginikanan kinahanglan bug-os nga maginusol at tubangan sa Dios ug magbag-o. Kinahanglan nilang wag tangon ang kasuko ug mag-ili sa kalumo. Unya, samtang ang mga ginikanan nagampo alang sila mga anak, ang Dios makahimo ug kausaban bisan sa mga anak nga rebelyoso. Kini magamit usab sa mga magtiayon. Kung ang asawa magbag-og moalagad sa iyang bana, ang bana makadawat sa kaluwasan. Samtang ang bana maguna sa pagigugma sa Dios, ang mga panalangin sa kwarta kay mahatag. Ang pamilya usab mahimong mas malipayon sa espiritual ug sa pisikal samtang ang bana adunay maayong pagtagad sa iyang bana ug iyang mga anak.
Kung musimba ka maminaw sa pulong apan dili mosunod o mosunod sa mga pagtulunan sa Ginoo, unya mubati gihapon ka og kalagot ug kasagmuyo. Dili kini makatabang sa imong bana sa pag-abli sa iyang kasing-kasing sa imong pag-ebanghilyo. Kung ang usa ka bana nahigugma usab sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon, ug nagalagad kaniya uban sa hiya sa gugma, ang tibok pamilya motahod kaniya gikan sa kinaladman silang kasing-kasing. Busa, sila mahimong usa ka ebanghelisado ug malipayong pamilya. Apan kung magpadayon siya sa paghatag og mga mando o sawayon sila uban ang mainit nga ulo, ang iyang pamilya dili maminaw bisan unsa pa siya kakugi sa pagpaambit sa ebanghelyo ug sa mga pulong sa kamatuoran. Ang imong inadlaw-adlaw nga mga pulong ug mga aksyon makahimo og kalainan alang sa kalipay sa imong pamilya ug sa mga tubag sa mga pagampo. Hinaot nga imong tagdon ang imong pamilya sa panudlo sa Ginoo. Ang paglihok diha sa instruksyon sa Ginoo wala magpasabot nga naa na sa espiritu, apan kung masulod ka sa espiritu mas mulambo ka sa mga pulong ug mga buhat. Nganuman, ang paagi sa paglakaw, postura ug mga pulong sa usa ka tawo naghupot sa ila kasing-kasing og kinaiya. Kung ang imong kasing-kasing puno sa kaayo gugma, natural lang nga moalagad ug magpakitag konsiderasyon. Kung imong unaw-unaw ng imong kaugalingon nga mga kaayuhan ug makadaot sa uban, makaplagan nimo ang imong kaugalingon nga dili maayo. Mubati ka usab nga mas maayo ug mas komportable ang pagserbisyo kaysa serbisyohan. Ang instruksyon sa Ginoo dili lamang mahitungod sa mga pamatasan sa mga tawo apan kini usa ka dalan sa pagkasama sa Ginoo ug pag-abot sa espiritu ug tibok nga espiritu. Importante nga dali nga pun-on ug ayuhon ang imong mga kakulangan. Atong tan-awon ng pipila ka mga espiritu. Ang mga tao nga dali masuko kasagarang mulakaw, musulti ug mulihok diha dayon. Mahimong muhimo sila og dinalian nga mga paghukom sa dili pa maminaw sa tibok nga istorya o dili maayo nga muhunong sa tunga-tunga sa panag-istoryahay. Sa sobrang pagdali, sila mahimong matumba o mahulog ang mga butang. Mahimong dali silang mukaon samtang nagsulti o nagluwa sa pagkaon. Daho kini nga diskurso apan kung imong balikon kini nga mga aksyon nga wala tinguha nga ayuhon kini, dili ka mahisama sa Ginoo. Ang ubang mga tao kanunay nga naglihok sa ilang mga lawas o naghimo og dagkong mga lakang kung maglakaw. Ang uban naglisod sa paglingkod nga hilom. Naglingkod sila nga hiwi o nagkurog ang ilang mga bitiis ug nagkapuliki ang ilang mga kamot. Apan unsa ka hitsura ni Jesus sa dihang naglakaw o naglingkod? Dili ba nimo mabati ang kahalangdon nga migawas gikan sa iyang panagway? Hinaot ngang tanan mahinumdum sa imahe ni Jesus ug mahisama kaniya sa tanan nimong pamatasan ug postura. Adunay pipila nga kung imong tan-awon kay murag nagkahiusa og molihok sa usa ka sopistikado nga paagi. Apan kung nakigsulti ka gayud kanila sukwahi kini. Bisan kung sila ingon usa ka maayo nga tawo sa gawas, makita nimo ang ilang mga pulong nga nagpaugula sa usa ka negatibo nga personalidad. Kung kana nga tawo manglihbak o makigsulti sa luyo sa uban, sultihan nimo ang imong kaugalingon nga dili makigsuod kaniya. Ang mga pulong nga bagawas sa babas sa usa ka tawo direktang konektado sa ilang mga kasing-kasing. Ang Santiago Kapitulo 3, versikulo 2 nag-ingon, kitang tanan masayop. Ang tawo nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit nga makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Ang Santiago Kapitulo 1 bersikulo 26 nag-ingon usab kanato, kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Importante nga magmamintayon sa unsay atong isulti samtang ang atong tumong ang pagkabalaan. Kinahanglan natong pungan ang atong mga kaugalingon sa pagsulti ug daghang kaayong wala kinahanglanan nga mga pulong bisan og kini dili tinuod. Usab, dili kita kinahanglan nga musulti sa mga butang sa kalit nga panahon nga dili magunahuna pag-ayo. Gawas pa sa atong gisulti, importante nga susihon pag-ayo kung giunsa nato pagsulti aron mahimo kitang walay kasaway. Ang paghapak o pagtudlo samtang nagsulti mahimong dili komportable sa mga tao sa duol. Ang pagsultig pulong nga nay pagkaon sa baba pagluwa samtang nagsulti o pagsultig kusog diha sa publikong mga dapit layo usab sa pagkawalay kasaway. Ang ubang panagsara nga mopahiyom o makigsulti nga dunay blanko nga mga ekspresyon. Dili tungod kay dili maayo ang ilang buot o dili ganahan ni bisan kinsa nga ilang gikaistorya kun dili tungod kay ang walay ekspresyon nga naong og dili maayo nga tuno sa tingog nakagamot sa sulod. Imbis nga sa likway kini ingon nga mga kalainan sa personalidad, kinahanglan nimo kini nga matulid dayon. Ang ubang mga tao nagiskot lamang sa ilang kaugalingon ug wala magtagad sa uban. Dili maayo usab ang paggamit sa mga telepono sa mga oras sa pagpangaon o mga panagtapok. Sa imong pagpamati sa sermon karong adlaw, nabalaka ka ba sa paghinumdum ni ining tanan nga daghang punto nga ayuhon? Kung kanunay nimong pangutan-on ang imong kaugalingon kung unsa-unta ang imong gisulti o gibuhat sa walay sala nga si Jesus, makadawat ka sa mga tubagikan sa balaang espiritu sa sulod.
Ang Kolosas Kapitulo 4 versikulo 6 nag-ingon, kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot ug makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa pangutana kaninyo. Ang Efeso Kapitulo 4 versikulo 29 nag-ingon usab kanato, ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kundili ang makatabang lamang og makaayo sa mamati kaninyo. Hinaot nga kamong tanan mapagawas og maayong kahumot maghatag og grasya ug makapaligon sa uban pinaagi sa pagpakigsulti sa instruksyon sa Ginoo kang bisan kinsa nga inyong mahimamat. Ang ikaupat nga bahin sa pagkawalay kasaway sa Ginoo mao nga wala niya balia ang bugang ni palunga ang nag-aso nga pabelo. Unsang gipasabot sa usa ka gibali nga bugang ug usa ka nag-aso nga pabilo? Una, atong tan-awon ang gibali nga bugang. Ang unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 24 nag-ingon, kay nag-ingon ang kasulatan ang tanang mga tao sama sa sagbot, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini. Gikumpara ni Jesus ang atong pisikal nga kinabuhi sa sagbot. Ang bugang nagpasabot usab sa usa ka tawo. Ilabi na ang pinal nga mga bugang sa espiritual nga paagi nagtumong sa mga tawo nga nagantos sa mga pagpit-o sa daotang kalibutan ug kansang mga kasing-kasing nasakitan ug nabuak. Tungod kay ang balili walay espiritu kini mamatay kung kini malaya. Apan sanglit ang mga tawo gihatagan og dili mamatay nga espiritu. Sila siguradong pagahukman sumala sa gisulat sa Hebreo Kapitulo 9 versikulo 27 sa katapusan sa ilang pisikal nga kinabuhi. Kung mutuo ka kang Hesukristo ug mahimong anak sa Dios, matagamtam nimo ang kinabuhing dayon sa langit. Katong dili mo buhat itambong sa dili mapalo nga kalayo sa impierno ug mag-antos hangtod sa kahangturan. Kung ang usa ka tawo magpuyo sa bahandi ug himaya dinhi sa yuta apan mag-antos sa kalayo sa impierno human sa kamatayon, kana mga tawo mas ubos pa kaysa sa balili. Sama nga ang balili mahimong walay pulos human kini mamatay. Si Jesus miingon sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 29, apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa ka niining mga bulaka. Wala kini napasabot nga si Solomon wala maluwas, nagpasabot kini nga ang espiritu sa usa ka tawo dili makaabot sa kaluwasan, bisan unsa pa kadaghan ang bahandi ug himaya nga naa kaniya dinhi sa yuta silang tanan walay pulos. Ang Mateo Kapitulo 6 versikulo 30 nag-ingon kanato, kun gibistihan sa Dios sa mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kahay dili bistihan? Pagkagamay ninyong pagtuo. Gipakamahal sa Dios bisan ang balili sa kapatagan. Sa unsang paagi daling biyaan sa Dios sa mga tao nga gilalang siyang dagway tungod kinakasala sila. Nawala ang imahe sa Dios ug gikunis-kunis ug gisamaran sa kaaway nga yawa ug Satanas. Bisag unsa pa kadili makiangayon sa usa ka tawo, dili sila biyaan sa Dios kung sila adunay bisan gamay nga konsensya nga maginusol. Ang mismong kasing-kasing sa Dios ug ni Jesus gipahayag diha sa mga pulong. Dili niya balion ang bugang, apan tungod lang kay ang Dios mulahutay sa taas nga panahon wala magpasabot nga wala nay paghukom. Ang paghukom sa Dios strikto nga gipatuman sa walay pakyas. Ikaduha, unsa ang usa ka nag-aso nga pabilo? Ang pabilo mao ay bahin sa kandila, lampara o kerosene stove nga gihimo pinaagi sa pagtuis sa hilo or panapton. Kung ang pabilo magsugod sa pagpalong ang kalayo kay magsunod, bisag napalong na ang kalayo magpabilin gihapon ang mga baga. Ang pabilo nagtumong usab sa mga espiritu sa mga tao. Ang panultihon Kapitulo 13 versikulo 9 nagasulti sa tua, ang matarong sama sa kahayag ang midanag pag-ayo apan ang daotan sama sa suga nga palungon. Ang Biblia nagtandi sa espiritu sa usa ka lampara. Ang nag-aso nga pabilo nagtumong usab sa kahimtang diin ang kahayag sa kaluwasan sa usa ka tawo kay nahanaw. Ang wala niya palunga nga nag-aso nga pabilo nagpasabot nga sa dili palungon na susag pabilo sa usa ka tawo nga nabulit sa daotan kung aduna pay gamayng baga nga mahibilin nga makapasikag pag-usab sa kalayo. Sa ato pa, kung ganang tawhana adunay bisan gamay nga konsensya aron dawaton si Jesus ingon nga manuluwas, unya ang pabilo kay dili mapalong. Minahal nga mga igsuon, si Jesus wala magbali sa usa ka bugang ni mopalong sa nagdalaab nga pabilo hangtod siya magdala sa hustisya ngadto sa kadaugan. Ang hustisya nga nagtumong sa paghukom adunay daghang mga kahulugan. Una, mao ang paghukom nga nagsunod sa pagkumpleto ug pag-ugmad sa tawo. Diin ang matag usa pagahukman sumala sa ilang nahimo dinhi sa yuta. Apan ang amahan nga Dios dili gusto nga adunay mag-atubang sa kamatayon niini nga paghukom. Ang Juan Kapitulo 3 versikulo 17 hangtod sa 18 nagsulti kanato, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagluwas niini. Ang tanan mo tuo sa anak dili silutan, apan katong dili mo tuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mituo sa bugtong nga anak sa Dios.
Bisag ang tanan makadawat sa katapusang paghukom sa dakong puti nga trono, nga adlaw sa paghukom ang kamatuoran mao nga bisan dinhi sa yuta ang paghukom nahimo na pinasikad sa pagtuo sa usa ka tawo kang Hesukristo. Kung ang usa ka tawo motuo kang Hesukristo ug makadawat sa balang espiritu, ang iyang patay nga espiritu kay mabanhaw. Nahimo siyang anak sa Dios ug nasulat ang iyang ngalan sa libro sa kinabuhi. Busa, natagan na siya sa panalangin sa kinabuhing dayon. Katong dili mo dawat sa Ginoo na kinabuhi ingong mga ulipon sa sala. Sa kadugayan, mahulog sila sa impyerno, samtang matapos ang ilang mga kinabuhi dinhi sa yuta. Mao kini ang hinungdan nga ang mga tawo wala motuo sa Ginoo giingon nga gihukman na. Importante nga hinumduman nga bisan ang mga magtotoo nga may dawat sa Ginoo mahimong mahulog gikan sa utanan sa kaluwasan. Ang Dios sa gugma nagpadala sa balang espiritu sa dihang ang usa ka tawo modawat sa Ginoo ug motabang kaniya sa pagkabot sa hingpit nga kaluwasan ug mahimong tinuod nga anak. Ang Juan Kapitulo 16, versikulo 8 misulat bahin sa balang espiritu. Unya inigabot niya iyang pailhon ang mga tawo sa kalibutan mahitungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot. Ang balang espiritu nagpuyo sa mga kasing-kasing sa mga magtotoo. Kanunay siya nga naglamdag ug nagdasig kanato hangtod sa ang atong mga espiritu luwas nga makaabot sa langit. Siya usab nagtultol kanato ngadto sa kamatuoran ug nagtabang kanato sa atong kahuyang. Busa ang hugpong sa mga pulong hangtod nga siya modala sa hustisya ngadto sa kadaugan, nagpahayag sa gugma sa amahan nga Dios ug sa Ginoo. Kinsa midawat sa responsibilidad alang kanato nga iyang mga anak. Kung kamo makadawat sa balang espiritu apan grabe nga makahimo og mga sala, ang espiritu nga sa paginusol mahimong dili kay moabot. Kini napasabot nga ang balang espiritu mahimong mapalong. Ang balang espiritu dili mapalong tungod lang kay nakahimo ka og sala sa pipila ka higayon. Kini mapalong lamang sa dihang ikaw tinuyo nga makahimog dili mapasaylo nga mga sala nga na-record sa Biblia. Kung miingon ka nga maghinusol ka, apan magpadayon sa pagpakasala o ibalawala ang tingog sa balang espiritu, samtang nagpadayon ka sa paglimbong sa Dios, ang balang espiritu walay kapilian gawas sa pagbiya. Apan kung ang balang espiritu wala pahingpit nga napalong apan nagpabilin gihapon sama sa kaliso sa kalayo, ang amahan nga Dios dili muundang. Ang Dios mo tabang og muhatag og dili maihap nga mga oportunidad sa paginusol, pagpabuhi og pagkabuot sa hingpit nga kaluwasan. Kung maminaw ka sa pulong, ang Dios mo lamdag kanimo og maghatag kanimo og grasya. Sa diha nga ikaw modayeg og magampo ngadto kaniya, ikaw mohilak og mobati sa gugma sa Ginoo. Kining tanan nga kahigayunan nga gihatag sa amahan. Pinaagi usab sa iyang gugma nga ang Dios naghatag kanato og mga pagsulay aron kita makahinusol og makabalik. Ang Hebreo Kapitulo 12, versikulo 5 hangtod sa 6 nagingon, nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Ang Dios naghatag kanato og grasya sa pagpamalandong sa kagalingon pinaagi sa sakit, mga kalisdanan ug mga kasakit sa kasing-kasing ug nagtabang kanato sa pagpangita sa mga butang nga hinusulan ug balikan. Apan kung dili nimo gamiton ang higayon nga gihatag ug maghinusol, ang pabilo kay mapalong. Apan ang Dios dili mo undang ug magpadayon sa paghawid hangtod sa katapusan. Mao kini ang kahulugan nga anaa sa mga pulong nga hangtod nga siya modala sa hustisya ngadto sa kadaugan. Dugang pa, si Jesus magpadayon sa pagpanuktok sa putahan sa kasing-kasing sa usa ka tawo bisan pa sa iyang pagkawalay pagtuo sa Ginoo, sa iyang makakasalang kinabuhi ug sa iyang pagsupak sa Dios. Unsa kadugay sa imong hunahuna ang Dios magpadayon sa pagpanuktok. Ang Dios nagpadayon sa pagpanuktok hangtod nga ang atong dawaton sa Hesukristo, makadawat sa balang espiritu, mataw pag-usab isip anak sa Dios ug masulat ang atong mga ngalan sa libro sa kinabuhi sa langit. Minahal nga mga kaigsunan, karong adlaw atong gisgutan ang panudlo sa Ginoo samtang atong gisusi ang pagkawalay kasaway sa Ginoo. Kansang tingog walay makadungog sa dalan, kita usab mitanaw ngadto sa Dios sa gugma ug sa kasing-kasing sa Ginoo kinsa dili mobali. So sa kabasag nga bugang ni mapalong sa nagdilaab nga pabilo hangtod nga siya modala sa hustisya ngadto sa kadaugan. Pinaagi sa dakong gugma sa Dios nakadawat kita og kapasayloan ug kahigayunan nga makasulod sa matahom nga langit. Bisan sa dihang nausab na ang atong hunahuna na tumba og gikapoy, ang Ginoo wala mohunong kanato. Siya milig-on ug nagampo alang kanato. Isip mga tawo nga nakadawat ni ana nga gugma kinahanglan natong maningkamot nga ipakaylap. Kini nga gugma ngadto sa mga naglibot kanato sa atong mga silingan ug sa tibuok kalibutan. Hinaot nga dadon ninyong tanan ang mga kala nga gikunis-kunis ug nadugmok sa kasing-kasing ngadto sa Ginoo pinaagi sa pagsundog sa iyang pagkawalay kasaway. Kini ang kabubuton sa Ginoo sa Dios alang kanato.
Ako nagampo sa ngalan sa atong walay kasaway nga Ginoo, nga ang Dios mabag-o sa kalibutan pinaagi kaninyo nga sama sa atong Ginoo ug modala kaninyo ngadto sa himaya sa langit. Amen.